Ngayon na Kap, Kapitan gumaling dani sa Barangay Rizal, lungsod sa Claveria Kap. Kap may adlaw. Ngayon. So, Kap i-turn over na gid Kap no ang inyong dalan nga nasiminto na gyud dani sa Barangay Rizal. Kap, una sa tanan usa kada kong benepisyo ni Kap para sa inyo sa mga katawan dani sa Barangay Rizal. Ako gikaayo ang benepisyo sa kaning gahimong nga ma'am nga among dalawat kay kanikong Bambi kay nga kanikong wala lagi yung magkila mo nga lapok kay sa unang panahon sus magdaghan makahapla nga mga motor sa yung tatlo karon dako kaya pasalamat inon man sa kababat sa barangay sa nga nasa ang dalan daghan kay salamat mapasalamatan kaming barangay council kang congressman Bambi karon na human gyud kini ang maong kuan kanang budget nga daghan kay salamat kong So Kap, ikapilan nimo nga termino Kap? Pero pa karon pro sa nag-agi mga kapitan. So daghan kay project gihatag ni kong Bambi sa Barangay Rizal. Labi na gyud sa gawas nga ginagmay tabang sa mga katawan sa panglawas sa daghan benepisyo. Og ilabi na gyud karon mas dako nga project kaning gihatag niya nga sa kapitan ko kaning buwan barangay site na para sa mga tao. Para naisulod karon mga tao diya nagbalay mga sitinta na nagya kabalay anak ko yung project nga buwan. Congressman Bambi 500,000 nga daghan kayo nga iyang nahimo nga mga kuan pero dili na lang ko manang ginagmay nga mga tapang gagmay pero kinabuhi ang kapalit ako kayo magpasalamat sa Barangay Rizal kang Congressman Bambi man. Ayan. So Kapitan, karon Kapitan no actually Kapitan primero gid no ginabalik-balik sa ato ang mga halangdong opisyal pero meron na hitabo nga sugod sa taas paingon sa ubos kaliado gyud. No Kap. Unsa man unsa pud ang benepisyo ana Kap sa inyo nga isip mga opisyalis Kap no? Tsada mangyud ang kuan gikan sa ubos ay nga nagkaalian sa sila kay nano kanang mabot gyud kaayo ang opisyal nga kuan matabangan ang mga katawan sa Barangay Rizal. So ayun Kapitan, masyado na kay mensahe Kap no. Dito kay Congressman Bambi Mano og apil sa yung mayor Kapitan nga naningkamot pud sab Kapitan nga mahatag gyud makontrito ang inyong dalan dali sa Barangay Rizal. Magpasalamaton ko og sa pagpagit sa atong Congressman Bambi Mano kang Vice Duknan Balyon og sa atong gobernador Gobernador magpasalamaton kami labi na ang gitagaan sa kami sa bangko gitagaan kami ni Gobernador Nabi sa bangko Congressman Imano sa bangko sa ato sa mga ginagmay nga mga kinanglan sa barangay sa Malasak mga ligarastan so makatabang ko sa ba na lang katag 1,000 kada na so daghang kay salamat sa padayon paglaom Pilipino.